Good evening. Ani ana po inyohang igsoon higala. Maghahatag kaninyo og gitawag og biblical pattern mahitungod sa panimbahon. Okay, karon kay daghan man gyud ang kasagaran man gyud nagamit man gyud o ang tao manimba man gyud. So mo na siya no kay ang tao ron wala na may giingon nga walay tinuuhan o reliyon. Halos naman tanan na asay gitamod nga mao ni ang reliyon apan ang uban walay simba, ang uban pod masimbahon. Tabla ra poy gitawag og may paway panimba. Kaya doon may pagsimba nga kawang mao man na siya. Og may gabi di ay sa tibok lawas ni Kristo nga moyang iglesia gikan diha sa punuan diha sa Jerusalem. No, kay mao man gina ang punuan diha sa ato ang ipasakupan gikan sa Jerusalem. So mao bitaw na sige tag pahinumdom sa atong mga kahigalaan nga kini atong ipasakupan gikan kini sa Jerusalem. Then ipahibalo nato ang kang Kristong iglesia. Ingon ana ang makita man dinhi sa ako ang account ang atong tigumanan usa ka kabus atong mga kaubanan, mga kabus usab ni kining mga kaubana dili ni siya madawat didto sa mga denominasyon tungod kay wala ni ikaambag, puro ni siya mga indigent ang mga nakasulod dinhi kay tagna ng daan. Kay ang unang kinabig anay dili takos, sumunay gi sambingay ug tagna dihaan diha sa ang hari nag-invite og kumbira sa kasal kay ang mga inihaw na andam na. So na ang tanang mahibalag des dalan mga bakol, mga piang, mga maayo og dautan. So doon na po'y makasulod diri nga mga dautan o mga maayo. So muna siya nga makabig sa Church of Christ natuman gayod nga naagayod ang uban sa mga kabus. So mo po tagna sa balaang kasulatan nga ang mga kabus mo gipili sa Dios dili ang mga dato. So diri po nato mahibal-an nga mingon ang kadaghanan nga mao ginay tinuod niyo nga sa amo daghang kay membro diri maestra, pulis, sundalo, abogado na adi sa amo. Yes, tinuod na siya. Kay ang mga manggialamon, ang mga dato mao ginay kasagaran nga di makasulod sa gingharian sa langit. Ang mga kabos mo ora gipili